Bangag. Hindi ko na imong anak ko, patakalab tusok. Layat. Bangag. Bangag. Baba. Hindi ako. Bantay lang din ako ning pututan. Ning malating pagkasakitan. Ning mal. Hindi. Nanasag ka diri. Ino ko biyaan lagi. Biyati ka kay. Takaw ka sa pati maskita. Ino man bangag. Ang to ako. Bawo man amot tagalog na bangag. Di man sa tumawa mong tuslok. Nakataka man sa Di katuslok. unsa lagi kung gusto ko lagi bangag hindi lagi. Inakuan Ang ba? atubangan, luyo to yung tuslok. Ni ko kamot daw na. Tagloan ti ka sa akong pagkuhagbag ka. Dako-dako ka na maklaro nimo ba? Oh, nagatundo na ko. Para kita baba po. Oo. Yung tigi-tigi. Luan ti ka. Oh, ina ko inday abi niya. Oh. Ay kinta man nimo tudlo. Dali. Kita ti ka. Yeah. Dako kay to, dali ra kay to nimo. Tigi na. Yeah. Tugsok! Aning maning bataan wa sa diri o. Tuwa na sa to siyang uyab-uyab. Mungita sa itong bangag niya, wani magkatultol. Aning man gining bataan, asa na maro? Tugsok! Stul gini makaanak ng special child. Kaliki una gini tawhana, hino? Nawa na sa balay. Tubigan yung tawhana. Bilago ka ko ng anak ka. Dako na lang edad. Wag tayo liwat. Anay kilikio ng atong anak. Di kay katultol bangag. Apasok mo to siyang uyab. Ito ano po to? Mamugos mo itong tuslok kung ito. Lubot na ito kung tubuan yun. Ang kita ni ate. Dapay mo ate. Gapa si ate. Oo. Kato kay expert kung ate. Pwede ka tudluan ka to. Dili ba bangag? Dili. Ay kina apo papa. Apo papa. Ate! Inday. Ali God! Bugno mo. Ano man? Gapak natin sa... Gapak. Ay, ate, ako din yung uyab, ate. Nga karon ate, nangarimi diri kay. Ikamay ka ng dako-dako, te. Gamay kay kong edad. Maguwang. Siya, nangita siya bangag. Para kunong gawa siyang apo, siyang papa. Kay ganang papa, ganang kay apo niya. Di siya kung siya kunong asa. Apo, bangag. Di asa, dapat ang bangag, te. Di siya, ikate, kaya... bangag. Bangag apo papa. Nakabangag? Magunit kag bangag. Totoo ko bangag pala. Apo papa. Gay, kamo na bahala diha. Apo papa. Asa ka? Tudloy siya asa bangag. Hindi ko pwedeng kakita. Hindi, love. Ako tudlo apo papa. Bangag. Magunit kag bangag. Asa man bangag imong ganahan? Kana gawas apo papa. Sige. Ali dire kay tudluan ti ka asa ang dapit ang bangag. Kay daghan akong gitudluan asa dapit ang bangag. Nya gawas apo papa. Yeah. Ata bangag. Sige, tudluan asa dapit ang bangag. Kana bangag na ilong. Pili ka bangag. Anda na. Ilong man na. Asa day bangag. O asa dapit ang bangag lain. Wala dumdum mo ko. Bangag dua papa. Sige, dire sa ubos. Abot. Kana. Dili na. Pusod man na. Ni ata day bangag kini. Ay, lubot man na. Gamot sa dire kag lubot no? Mao ni lubot. Mao baho ni lubot. Simuta. Baho. Ari na imong kamot di, maganahan mo sa tanim mo. Tama na. Tama ni batang. Ikuot. Bangag ni, bagod ako ni ganyan bangag. Okay, kumo, sige pa. Sige pa! Kana. Kana ka banga! Kanto, anak ka, ikaw na ka mo. Sana ka bangag, ibot, sana bangag. Nung sa magka! Sana tawad bangag ba? Ibot amot na. Ano ka na ito? Ibot niya. Yung sa mga mo day! Ikot, ato inday, bangag niya, ate. Ay!